Nakakita na yun og katapat si Governor Gwen Garcia tungod kay dunay usa ka doktor nga musukol gyud og pinaksitay. Musukol sad og binabaay nga mao si Dr. Rowena Burden mga kabombo. Ang maong doktora kanunay nga nagsaway ni Governor Gwen Garcia diha sa Facebook og wala ra bay preno sa iyang bakbakong mutabi. Mura sad og hard-hitting commentator nga mupaghot gyud mga kabombo. Gani niabot pa sa punto nga gikihag yun o libel ni Governor Gwen Garcia si Dr. Rowena Burden tungod sa mga bugat o seryoso kayo nga mga pasangil nini sama sa isyu sa korupsyon o sa gingon nga kachar-char sa gobernadora nga usa ka police official sa Cebu Provincial Police Office sa kon CPPO. Og lain pod nga kachar-char nga matud pa artista. Onya si Attorney Inocencio de la Serna maoy abogado ni Dr. Rowena Burden sa mga kaso nga libel nga giatubang karon sa maong doktora mga kabombo. Og nahagit usab si Dr. Burden nga mudagan og governor sa province of Cebu inig 2025. Tungod kay matod pa sa doktora, wala makapa-improve si Governor Gwen Garcia sa serbisyo sa panglawas sa province of Cebu. Og isip usa ka doktor iyang palapdan ang health services. Iyang palapdan kuno ang health services sa province of Cebu kung panalitan siya makadaog pagka-governor. Apan hangtod karon wa gyud motubay si Governor Gwen Garcia ngadto kang Dr. Rowena Burden. Dili mag-usik-usik ang gobernadora sa iyang oras ngadto sa iyang mga tao, ngadto sa mga tao nga iyang kritiko. Tungod kay mas palabihon pa nini nga iyang ihurot ang iyang energy sa pagserbisyo sa katawhan sa lalawigan sa Sugbo, mga kabombo. Ako na obserbaran si Governor Gwen Garcia wala ma-distract sa iyang mga basher. Padayon lang gihapon si Garcia sa pagpangalagad, mga kabombo. Tinuod nga naila si Governor Gwen Garcia nga Iron Lady sa province of Cebu. Isog og mubarog yod sa katungod alang sa iyang mga konstituente. Sumabitaw, pag-pandemic, maayo kayo pag-address ni Governor Gwen Garcia ang pandemic. Nga diin, ang province of Cebu maoy una nga ni hinay-hinay og abli sa ekonomiya. Og ang mga negosyante hinay-hinay nga naka-recover tungod sa mga protocol sa province of Cebu, tungod sa mga health protocol sa province of Cebu nga nisukwahi sa IETF. Gitan-aw mo ni Governor Gwen Garcia nga kung sigitag padayon og sunod sa health protocol sa IETF, lugapak og maayo nga tuag ekonomiya. Hinungdan gibirahan ni Governor Gwen Garcia ang IETF og ang IETF wala makapalag ni Governor Gwen Garcia, mga kabombo. Sa issue sa ESF, naay nagpositive nga baboy sa ESF, doon nagpositive nga baboy sa ESF sa Karkar City og buot kining ipakaling sa Department of Agriculture o mercy killing pinagi sa pagpakorintis mga baboy. Apan gisupak kini ni Governor Gwen Garcia kay hasta ang mga baboy nga dili masakiton apilon man pagpatay basta mosod sa 500 meter radius sa lugar nga dunay baboy nga na ESF ipapatay mag-apil. Gisupak na ni Governor Gwen Garcia. Gibirahan ni Governor Gwen Garcia ang mga ang taga Department of Agriculture ug ang Department of Agriculture wala makapalag ni Governor Gwen Garcia. Apan di ay usa ka Dr. Rowena Burden nga kanunay nga nagsaway ni Governor Gwen Garcia wa jud tubayi sa gobernadora ngano kaha. Wala mitubay or wala niya tubayi tungod kay kinsa man si Dr. Rowena Burden. Kung atong ikumpara kang Governor Gwen Garcia, tingali sa akong hunahuna, nakaingon ang gobernadora nga I will not stoop down to your level. Kinsa ka man, governor ko, nya kinsa ka man, Dr. Burden. Mo na nga wag gyud mo tubay si Governor Gwen Garcia, mga kabombo. O niya, nakakita ko sa press conference atol sa press con ni Dr. Burden, mura magdunay something, maldita raman kayo,
Gani napay ni comment nga matol pa atol sa press conference gipakita sa doktora ang iyang pagka-arogante nga wa na kuno na mao mga kabombo. Wa na kuno na mao. Onya, ang iyang gipakita nga tinubagan atol sa iyang press con dili haom nga mahimong gobernadora sa province of Cebu. Lisod kayo siya ibaligya sa masa. Muraog ambot o mukagat baka ang masa sa iyahag estilo mga kabombo. Murag dili mahalin sa masa ang gipakita nga tinubagan ni Dr. Borden atol sa ilang press conference mga kabombo sa nakalabayng adlaw. Duna sad ni bash ni Borden nga murad ako og matod pa, murad ko og gilayasan sa iyang insakto nga pangisip. Apan dili kumutuo kay kung gilayasan pa sa insakto nga pangisip, kay kung wala pa siya sa insakto nga pangisip, kini si Dr. Borden, dili pod unta ni sa mahimong doktor. So, ako nagtuo nga si Dr. Borden, bright pod ni siya, nang hinubra ang ka-bright, kay daway mo tubag, bugat manulti, onya, isog pod, onya, sakto pod sa kurso, mga kabumbo.